Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Cathy Cases on Air. O ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, tibuok kalibutan. Martes, adlaw sa tanan. Makanta-kanta na lang tayo ni mga higala tungod sa kalisod sa kinabuhi. Ano lang, basta maglisod kay ang mga pare, mga higala, wala ginay lisod. Kaya bisag na lisod, dili man bation o kalisod. Kaya ano man, anaaman ang paglaom. Mao ba di ay pader? Mao yun, no? Ingong ginaniada, no? Ganang ginaw ni gamahigada, no? Nagkuan ko ba, tanaw-tanaw sa kong TV ako natanaw katubi taong ang Panday ba, pero lain nga version kang kuan kining kang Joey De Leon ang Pandoy yeah. Anyway, kami mga pare mahigala mura po mga panday, no, kay magpanday may usahig simbahan, magpanday may og mga community labi na karon, no, nga kanang kuang gyud ang banner program karon sa diocese kabahin sa kining BEC, no, pagpanday ni ining mga BEC. Sumunang kami mura pud mig mga pandoy, no? Ang alalay sa panday. Ano makalingaw sa mga higala, no? Sige kong tanaw-tanaw ining kang Joey De Leon kay matud palagi bisan tuod kon mga siniaw ang mga salida niya pero no ay pagtulunan. Nawala nga naka-realize ko mga higala kami di ang mga pare mura po mga panday, ano, magpanday unya kinahanglan gyud nga matod pa sa salida kaganina ang tunay na panday ay yaong may busilak na kalooban. Ayan, no? Sa ato pa kaming mga pare maningkamot po mga higala nga naami gitawag sa tinagalog og busilak na kalooban, no? Kay kung dili busilak among kalooban maglisod gyud may pagtuman sa among gibuhaton isip usa ka panday. Ayan, no? Nala, no, may munto na kanatong tanan mga higala nang gidaot kita nga na kitang tanan sa kapis kays panglawas. Ano dahil nga timbayaon mga higala og may munto nga atong mga Legion of Mary, no? Nag-anam nagkaligon mga higala nga atong Legion of Mary diri sa Ayungon. O niya natukod na po diri ang confraternity of kinibitang Nuestra Señora sa kining kuan ba kining Carmelites, no, ang Nuestra Señora Carmelite kanabitang confraternity of Carmelites, no, no, so ligon-ligon na mahigala ang Carmelites diri unya ang amo diri Knights of Columbus medyo loya pa, no, kay niadtong nakalabay ang adlaw Domingo dapat yung jutaya ra mahigalang nang apil kuan ko no to kanang regional ba kana bitang murag bikaryal, no, nakita na ako higala nga jutay ra gid taon kayo pa, no, ang ang mga aktibo nga miyembro sa Knights of Columbus. Well, anyway, ato lang awhagon ha mga miyembro sa Knights of Columbus nga magpaka-aktibo ta, no, kay kini ba yang mga Knights of Columbus mahigala, no, tukod ba ni Father McGivney, no, aron nga makatabang sa simbahan, no, panalipod sa simbahan batok ni ining mga kuan mga kinibang mason, no, mga masonry, no, kay kini mga masonry mo kamo naman sila Knights of Templar, no, nga si Father McGivney may kuan po siya Knights of Columbus, no, okay, mga Knights of Templar mabukuno ning mga Knights of mga kuan mga mason, no, muna nga kang si Father McGivney nga tukod po siyang iliaha, no, kining gitawag na Knights of Columbus pero murag luya-luya mahigala kay akong naobserbahan ito nakalabay ng Domingo murag magwala kayo Sabado murag magwala kayo tawo ng mga jutay ra man kay nang apil, no, diri sa Ayungon. So ako lang pahinumduman ha ato ang mga miyembro sa Knights of Columbus nga dako kay mo gibuhaton nga gisangon sa simbahan kaninyo. Hala, no, maayong mudto na kanatong tanan arita mga higala sa atong Saint of the Day. Boy nga atong Saint of the Day karon
walay lain kung dili si matong sa kuan karon kining August 19 ang ato karon nga patron mao si Saint John Eudes, no, or San Eudes, no. Yan Eudes kuan ni siya mahigala, ang Eudes mahigala E-U-D-E-S, Eudes ang pagpronounce ani Eudes, no. Abi no kini si Saint John Eudes taga kuan kani siya Normandy, France. Uy, kilingig man ni taga Normandy man ni. Natawo siya na antong 1601, na ordinahan nga usa ka pare at the age of 24. Unya founded the Congregation of Jesus and Mary and devoted to the formation of the Diocesan Seminarians, no. Also founded the Sisters of Charity of the Refuge and devoted to his devotion to the sacrament to the sacrament, no, heart and immaculate heart of Jesus, declared by Pope the 11th as the father of the cult of the Sacred Heart of Jesus and Mary. No, sa tupa ko ang kini siya kayo kanang debuto kay ni siya sa kining Sacred Heart of Jesus of Immaculate Heart of Mary, no. Kini si Saint John Eudes. Ayan, John Eudes, Eudes by Eudes, E-U-D-E-S. Okay, no, padayon ta mga igala, kumusta naman mo? Wala na. Abi no ni gahapon di dito Miss Dumaguete mga igala nag-seminar nagkuan pod mi na kining gathering. Kanang ang monthly kuan ba? Monthly meeting namo, no? Ubay-ubay sad mi og amo nga nakuan. Ako ra na ihinay mga igala og paabot ninyo ha ang ato ang mga nauyunan, no, panahon sa amo ang meeting, no, kay inana na mga higala, no. Abi no, padayon ta mga higala sa ato ang pangpangalagad. Ari na ta mga higala, Saint John Eudes ang ato karon. Ari na ta sa ato ang CBCP News. Oh, jarap CBCP News ta mga higala, no. CBCP News. Asa naman tong CBCP News dira? Abi no mga higala, CBCP News nato. Bishop Ruperto Santos sa ICMI or Episcopal Commission of Migrants and Itinerant People o Obispo usab sa Antipolo nanawagan karon sa opisyal sa gobyerno nga magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad. Ilabi na niining panahon nga daghan kayo ang mga pagsaway o aligasyon sa matud pa pangurakot o sa dili kinasingkasing nga pagpangalagad. Nga sa ato pamura o ni kuan na giagni, ayan na wala pinulungan, giagni ni Bishop Ruperto Santos ang mga politiko nga kuan taon ka pagpatinud-anon po din taon mo, no, kay ang mga tao nagkuan ba yan nagsalig binabiya kaninyo nga diha sa inyohang pagpangulo sa ato ang pangagamhanan marang-arang po ang kahimtang sa mga tao. Asto pa kung paluya-luya mo, di mo maning kamot, apektado po din tao ng mga katawhan. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo the 14th gisaulog ang ika-100 days, no, niya nga kining pagkasanto papa ni atong August 16, no, sa ato pa 100 days na si Pope Leo. O gani usa ka misa dito sa Vatican ang gihimo agi og pagpasalamat sa Ginoo nga miabot gyud si Pope Leo the 14th ining gidugayon ng 100 days. Ano ako pila na lagi ko days paghigalas pagpangalagan kay kuha naman ko katuig na ordinahan ko mahigala 1995. Sa 2005 10 years na ko. Sa 2015 20 years na ko. Sa 2025 sala naman ko mahigala 30 years na ko. Gulangan na. 30 years in service na muna ko mahigala. Karoon pa ko kabantay, no? Kaya na-ordain ko 1995. And then, pagka 2005, 10 years. 2015, 20 years. 2025, 30 years. Uy, kinao ko. Gulang-gulang naman di ay si Father Duenex na. Ang angga na ko mahigala Duenex, magyod Duenex. Pero padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon, no. Ari nata sa atong katikisi mga higala, no. Ang panduy, no. Ang kining sa kunang ginaingon mga higala kami mga pare mura pud big mga panduy, no.
nga matud pa sa istorya ba ang kinibitang sandata, no, espada na sandata ay maging mabisa lamang pag hinawakan ng isang tao na may busilak na kalooban, no. Muna nga kami pod ang amo ang sandata mao ang mga pag-ampo gatong pagtuo sa Dios, unya mahimo lamang kining mahimo lamang kining sana epektibo kung kami mismong mga pari aduna may busilak na kalooban. Yan, no? So muna maning kamot na po lamang gyud may mahigala kay ako murag dili ba busilak ni akong kalooban pero paningkamutan lang, no? Paningkamutan. Okay? So ari na ta higala sa ato ang katikisem. Ang anong katikisem karon mahigala kabahin ni ining kini bang faith without work is dead. Ayan, no? Ato kanang mabasa sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 26, no, sa ato pa na ang atong pagtuo nga dili makita sa buhat wala ra kapuslanan, no. Siguro ang atong pagtuo kay mao man ato ang hinagiban nagigunita nato nga dili busilak ang atong kalooban. Sabi busilak mga gala putli bagkuan, putli ba o kahilagman, no. Kanang may tao ba may tao man, no, nga sa ato pa bisag unsa may kapare kung dili gyud putli ang among kahilagman, dili busilak ang among kalooban, ang among pagkapanday minimal ra gyud gihapon kayo, no. So challenge na namo ug dili lang namo kitang tanan, no, madahag kamera, madili na namo madala og kami kamera, kinahanglan kita tanan, no. Faith without work is dead, no. That is James 2 chapter 2 verse 26. Buti pasabot, true faith in God is demonstrated through actions and good works, and that a profession of faith without corresponding deeds is ineffective and lifeless. Sa ato pa na ang kinibitang ang tinuod kapag tuo sa Dios ato yung ipakita pinaagi sa atong maayong buhat. Unya ang ato ang pagpadayag sa atong pagtuo kung dili nato ubanan og mga maayong buhat, dili wala kini kapuslanan ug way kinabuhi. Ayan, no? Sa ito pa, nagkamot kita mahigala, ha? Mga lay ministers, no? Mga lay ministers, kinahanglan gid nga ningkamot. Mga Legion of Mary, ningkamot kita. Dili ta magkumpiyansa nga maura ni ato kay abi kay Legion of Mary ta, lay minister ta, membro ta sa kining kapulungan sa Immaculate, sa kining sa lugaran. Recall, sa paha, sa mani, mga higala, no? Ganap ana siya, no. Muna nga ato gyud pa ning kabutan, ha, na in other words, ang good works always go hand in hand. Faith and good works always go hand in hand. Buti pasabot nga ang pagtuo ug ang mayong buhat mag-uban kini, di gini mahitabong magbulag. Kaya nga magbulag man, bulagon man gyud nato nga pwede ra magatong usahon, no. So expected that Christians we are trying our best to do good, and it will become easier for us if matud pa kalimtan nato atong kaugalingon. Ang pagbuhat ng mayo mahigala, no, mag-agad po dahil kini kung matud palagi may panahon po ba nga palabihon nato ang kaayuhan sa uban kaysa ato mismong kaugalingon. No, kaya kung sige ra kita gahuna-huna ba mahigala ba nga ang ato ara yung kaayuhan mo maudyo pinaka-importante murag maglisod bilang itang buhat ug mayo. Sigon kana sa atong mabasa sa Lucas Kapitulo 9 versikulo 23, no. If you want to follow me, pick up your cross. May gisulti ni Kristo, no. Kinsa katong gustong mosunod kanako, hikalimti ang imong kaugalingon ug sunod kanako. Sa pasabot og hikalimti ang kaugalingon, of course kanang gitawag natong faith and good works, no. Sa ato pa dako kay kang pagtuo ipakita gini mo na sa buhat. Unya matud palagi sa atong pagtuludan, dili gyud ka makahimog maayong buhat kung pirmi ang imong kaugalingon mo imong gihuna-huna. Huna puntag kayuhan sa uban pod, no. Abi no do na tay gamayng istorya mahigala. Sa una ba na nag-graduate maligi ko engineering mahigala, no. Pero wala ko lisensya kay wa man ko ni take on board. No. So ang nahitabo kinahanglan ko motrabaho ko sa gobyerno, kinahanglan ko og civil service, kinahanglan eligible ko. So ni-take ko, pasar ko sa eligibility. So dito ko Region 7,
sa kay dili man lagi pwede na nga nakapasar ka nya wala gyud katong kamatuoran ba katurang balita ra katong ngay official gyud nga gikan sa civil service nga pirmado gyud no kanang certificate gyud ba nga nakapasar gyud ka no? Tuod man dito gyud ko na pag-abot ako dito nigikan ko dire Dumaguete alas 11 gabi kaysa Cebu man ako kuhaon Region 7 pa man to. So ang nahitabo abot ko dito Cebu mga alas 4 kay ko kaliyong alas 11 nigikan. So mga alas 4 na abot na dito. Pagod ako dito, sito mo ko Cebu, kaya dito mo ko nag-eskwela sa engineering. Dito dahil ko sa kining civil service. Kuan pa na sa una, dito pa na sa GSIS, sa una building. Abot og asa na ron. Pero sa una dito, abot ako dito, say pa ko kayo, galingkod-lingkod na ko dito. Lingkod-lingkod na ko ginagmay. No? Nya ang nahitabo, no? Ang nahitabo, mahigala, may niabot nga nagsakay og taxi. Taxi ba? Taxi. Nya nagdala pag naog usa ka babae nga nagdala og daghang kayong mga dokumento, mga papilis ba. Gikarga sa taxi niya ang driver pud sa taxi gibutang ra pud in taon dito, gipasulod hinoon jud dito sa kineng building pero wala gi pa sa taas, kay third floor pa man na doon. So nya ako dito galing-lingkod naman ko sa hagdan, wa pa ko pamahaw. Gutom pa na. Kaya alas 4 mo ko niabot. So usa may nahitabo. Akong gitabangan. Wala ko ingna, niduol ako, ma'am. Asa mo ni dadoon ni mo, ma'am? Kining mga daladoon ni mo. Dadoon ni sa taas do. Sige, ma'am. Akong tabangan ko, ma'am. Pwede ra ba? Sige daw. Sige. Gitabangan ko. Ako siyang gitabangan. Dala na ko sa taas. Pag nadala na ako tanan, ipaningot ko. Yung sa taga-asa man day ka daw. Taga-kuan ko, ma'am. Negros Oriental. Kana do manhuyo do niya ako kaya na ako kuha ang dokumento sa ako ang eligibility. Kaya mo trabaho ako sa gobyerno. Tsay, mayo. So, di pa pamahaw sa ko niya. Ato po pa dahil kayo pamahaw? Wala po kayo pamahaw, ma'am. Niya, kumplito mo po siya gamit sa naman po kusina dito sa ang opisina. Di kagaluto-luto mo po siya. Tuwa ko niya itlog. Niya na po siya dito rice cooker. Luto ra po siya kaya ang sulti. Umamudto ko no, dili na siya mo pauli. Adto na ko no siya mo niudto. Usahay ito na ganit sa mamahaw. Kaya para ko no, makapahuway siya. Uy, mga yun. So, pamakaon ko dito po. So, ito na out mga higala nga siya dahil mo'y kanabang murabang usa sa mga in charge mo dito ba. Dili siya mo'y pangulo dito. Pero usa siya sa mga naapoy rangko-rangko po dito ginagmay. So, ang nahitabo, mga higala, pag pangutana na yun ako sa may akong kuhaon, ako ang certificate, ma'am, of eligibility. Ay, ginan de ko dyan. Naara na diha, manhuyon. Naara na dong. Naara na diha. So ako gikuha dito gito Edwin Akab dito gyud ako ha din ako nya kay pangabring nako pag ukab-ukab nako dito nakit-an man ako ning mga certificate po sa uban daghang kaayo. So ako giingnan si ma'am nga ma'am kanang ni aman naging nang kuan diri ma'am ako na po lamang ning kuhaon ma'am kung pwede mo pirma ra ko ma'am mo pirma ra ko check mo salig po siya nako sige akong gipanguha dito baling daghana akong gikuha dayong medyo kuan pa jud ko kanang naalaan gani kung pag-umangkon o parente ni ma'am kay muro manggiingnan tong mga lamisa nga okay o kaninyo na siya kaya kailan naman siya nako giya mo kung pangutana ko ngalan sipat lang ko kay wala ko nang mutana siyang pangalan ako riyang ipangutana kay kuan niya na si Edwin kay muli na ka dayon daw o muli na ko dayon ma'am ug mahuman ni ma'am ay sige at unahan na yun kay mauli para ba ni sa Negros ay giuna dito mga lamisa giuna sus pagkataon-taon wa na gipapirma na ko waiver nga ako may nanguha na mga alas 9 pa mahigala larga na ko uli na ko manhuyod sa dayon ko kining wala pa to series na siguro to nga paingon si Bato mo dayon baguman sakay ko glansa paingon diri Stampi ding uli ko manhuyod mga alas 3 abot ko manhuyod ako din gidala dito sa kuan ang sertipiko para makatrabaho na kong sugod sa gobyerno. So ang nahitabo no nakuha na ako yung pagkaugma kibali padyutihon ako nila gipatawag kong Mayor Petit yung siya na ako sa Edwin kabalo kag usay pangutana giunsa man nimo pagkuha ning mga certificate ini nga kabalo ka pilanan katawo akong gisugo pagpakuha ini wa gyud kakuha pero ikaw nakuha nimo
ngisi-ngisi ako sa gitugana mo ni tamo siya maayo ra gid ni Arduino ang magtinabangon ta. Muna siya ang higala no. Nakuha gid ako. Ang ubang ko no, apertin nakuha na niya gasto ko no pag para plite para ko anga para pagkuha ra gid wa gid ko no kakuha. Pero ako kaluoy Ginoo ang higala nakuha gid ako. Pero gyud dagana. So nga naman tungod sa akong pagkamatinabangon, good works ba? Good works. Muna faith and good works always go hand in hand. Klaro? So daghang salamat ha. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. O manalangin ka nato ang Dios ang kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.